Ang uban sa di kalisod, wala magkalisod sa ginatawag na material nga bagay, pero nagkalisod sa ginatawag na physical. Sila nga lawas. Daghang kwarta, pero wala. Ipirahan ka na. Daghang kwarta higalisod, pero na-cancer na ka. Wala higalisod, mas bulahan ng tao nga walay kwarta, kamayong panlawas. Amen. Siyempre po higalisod, mas okay lang atong kinabuhi higalisod, na dili ka edukasyon, wala ka kauman sa imong ginatawag na ineskwelahan, apa nagkauman ka sa ginatawag na balanong kinabuhi. Usap ni siya higalisod, na kay ginatawag sa pagpumalandong sa pulong sa Ginoo. Dagan karon higalisod, na mga educated kayo sila higalisod, pero about sa the word of God, dili na sila ganahan maminaw sa pulong sa Ginoo. May nakita ba kang kita higalisod sa social media? Na may usa ka pastor, may usa ka magwawali, nag-ipusil siya higalisod sa pang-share siya sa ginatawag na kaluwasan. Para higalisod sa itong kinabuhi, nga din sa kalimutan, lagi ang ginatawag na mga trahedya sa itong kinabuhi. Upin sa imong kinabuhi karon na wala ang trahedya sa imong kinabuhi. Higalisod ang atong tapikan karon na kapunon about sa itong kinabuhi na wala si Kristo. A life without Christ. Ang kinabuhi na walay Diyos. Higalisod ang atong kinabuhi, higalisod ang ingon ang balang kasulatan. Na ako ang punuan o kamo ang mga sanga o ang mga sanga na nagapamunga. Ako ang mga sanga na wala magapamunga. Wala diya kaniya, higalisod. E naingon si Kristo na kung wala ako, wala kamoy mahimo. Sa ito pa higalisod, kitang mga katauhan diri sa kalibutan. Kita ang ginatawag na sangas sa Ginoo. Kita ang ginatawag na espesyal na ipakatao sa Ginoo diri sa kalibutan. Dili ta sama sa kahayop. Kita gatag paminsar sa Ginoo. Kita gatag kabuot sa Ginoo. Kita gatag kinabuhi sa Ginoo higalisod. O higalisod, ang atong kinabuhi dili lamang sayang ang atong kinabuhi. Kung ikaw nakapamalandog ka sa pulong sa Ginoo.